Gipadangat sa mga residente sa Sitio El Dolog, Barangay Ned Lake, Sebu South, Cotabato ang ilang mulo tungod sa wasak-wasak o dili na maagian nga sementadong dalan sa ilang dapit. Sa post sa usa ka netizen, makita ang grabing pagkaguba sa kalsada gadugay na nilang problema. Matud pa sa mga lumulupyo nga misamot ang sitwasyon tungod sa nagpadayon nga coal mining operation sa maong lugar. Bisan pa man sa ilang hangyo ngadto sa mga hingtundang ahensya, nagpabilin gihapon nga guba ang dalan hangtod sa pagkakaroon. Gibisita na sa lokal nga panggamhanan ang nasampit nga gireklamong dalan apan wala pay opisyal nga pahayag. Sa pagkakaroon, nanawagan ang mga residente og dinali ang aksyon gikan sa lokal nga panggamhanan aron masulbad ang ilang kalisod sa transportasyon. Mga katropa, siguraduha nga doon nakitay ligon nga panglawas aron malikay sa mga sakit. Mag-Santon Plus Gold Herbal Capsule na adlaw-adlaw. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.